Hello. Good day, good night, no. So this is our New Year's celebration diri sa amo ang silingan. So diri na mag-held nag-usa mi tanang mga silingan. Nagagami mga bata change gift, mga dagko nga change gift. So naay mga parlor games, so naay mga premyo kani, mga premyo ni para sa mga games dayon. Nagdalaanay rami og kuan mga pagkaon, no. Iya kada balay magdala og ni og mga tagsa-tagsa nga sudan. Diri rami mag-ausa og pangaon. So muni ako ang una nga pag-apil diri sa among silingan. So dugay na nilang gikuan, mga almost 8 years na siguro sila diri nga kuan gausa-usa og kuan, pero karon pa nga year ko naka-apil haani nila. Muna ang mga pagkaon o usa-usa na migdala. So haani mi mga on. So mga bata, so very excited, no, na aming mga kuan, mga padula nga mo ang silingan. Ni shout out din, no, sa mga silingan dire ng Auntie Panihan, nilang Auntie Violi, nilang Auntie Ayan, shout out nalaga ko nilang Auntie Olive, mga bata, mga muni nagsugod na ang mga kuan sa mga bata ani, naghubutan na sila para sa ilang mga regalo kung kinsa ilang mahulbutan na muni ilang nga dawat karon ilang mga gift. So excited kay mga bata, no, sa lingaw kay iming tanan dire. Bisan galon ulan ni siya kataligbos. Kirira gihapon kay namo. Kung papa nakadawat bugas sa kuan parlor games. And then gikuhag mga pictures ang mga namakadawat sa mga na kuan party na magdaghan po kay mga foreigner, no, mga raffles, mga silingan diri. So walay magmahay kami tanan mga diri na namuyo ni apil na mo og gimi og mga bugas, mga bata nila hing apil mga 5 kilos rice kami tanan. So nag-usa sila namo diri og celebrate sa ilahang New Year. So muni game sa mga bata, mga nangaapilan, halos mga bata nangapil ani nga games. Bibo kaayo kay kanang ang pa-premium magkaon sa mga bata din plus na 200. So bahin-bahino ni sa kada grupo kung isa tong makakuan ani nga games. Ay isa ra ka book makakuan ani, dapat nga makakuha sa kuan prize. Then ang kadaog ani kani nga garid nga sa nina nga baye si kuan si Eunice na nakadaog ani nga games. Siya mo nakawit sa baso. Then ay mga presentation po sa mga gagmayng bata, mga sayaw, mga presentation. Mga 3 days rin sila ga-practice, guys, sayaw. So nakabalo sila dayon. And then syempre dili pod paulahin, no, kaming mga mama mo-present po mi diri. So kami mga durog maglaba mi kada adlaw. So karon i-enjoy sa namo amo ang life diri sayo-sayaw. So wala na kiber na ang mga panglaba ng sayaw sa diri mga labandera, mga mama. So ang amo ang star dancer diri, ang amo ang kuan hanak aling amo ang silingan, may amo ang gipa una. So bibo kay mi kay bisan og nangaidera na ta, sayo lang gihapon lingaw-lingaw tanan para sa New Year's celebration pagsugat sa bag-ong tuig 2023.